Pag sa Ginoo no, maka kanang misteryoso. Sa una, sa high school pa ko, doon ay usa ka maayo kayong teacher dito sa amo. As in, tanang mga tao believe sa iyang pagtudlo. Maayo ko diyang kaugmaon. Nako kining teacher mahimo na siyang principal o ka supervisor. Maayo gayud. Inya sa kalit, iyang gibiyaan ang iyang profesyon. Unya, nisulod sa seminaryo, kay gitawag ko no sa Ginoo. Natong panahon na nagsigilan ko, huna-huna, gitawag sa Ginoo. Doon na ba'y tawag ang Ginoo? Manay akong pangutana. Nya, giunsa niya pagsiguro nga gitawag sa Ginoo. Way kasiguruan. Unya, in my mind, I made a judgment. Nako, buang. Buang. Wa ko makahibalong mabot day ang panahon nga ako sad mahimong buang. Nagabaan lagi ko. Kaya ang tinuod, never in my life did I dream of becoming a priest. Wala gid na. Kay wa man ko nito anang tawag. Unya, wa gid na siya. So, nagpreparar ko sa akong kaugalingon aron makabot akong mga pangandoy. I studied engineering, nahuman ako engineering. Trabaho ko as engineer. Only to find out one day, there was a calling. I will not leave everything I have founded, I have worked for years. Di ko kumbinsido. But this time, there was no doubt in my heart. I'm sure it's the Lord calling me. Although, naay mga test, mga pagsulay. Sa bagay, kato mga pagsulay nga akong nagian, that proves nga tinuod giday ni ang tawag sa ako. Unya, tinuod sa dang akong pagtubag. There is a calling. Kaysa una, dito na ako, nagsugod na ako sa seminaryo, yan ako, Lord, tiguang naman ko, Lord, dugay magud ka manawag. Then I recalled, there was a calling. Walang ko naminaw. Kay di mo tayo akong tuyo sa akong kinabuhi. I remembered an instance. Pag-graduate na ako high school, di mo kunta maka-eskwela college. Nag-istorya mi sa akong amahan, unsaon pag-eskwela sa college. Dito ang tumong sa among istorya. Kalitra ni hunong siya niya ningon. Karon pa lang sulti ko, pumapari ka. Ako, kalayo man na. Di ko mapari, oy, para lang sa mga buutan. Di man ko buutan. Nga, nag-eskwela ko college. A study now pay later man ko, no? First year, bagsak-bagsak man gid na akong mga subject. Major subjects, duha lang ka major subjects. Di naman gid ko kapadayon. Unya, dito para ba ko na eskwela sa Iloilo sa probinsya sa akong mga ginikanan. Bag-o ko dito sa syudad, gikan ko din sa Kalasangan, nya eskwela nga sa syudad. Grabe gid akong adjustment. Nya, mahagbong naman ko, nya di naman ko kapadayon. Niuli ko sa akong boarding house. Muna ko, Lord, di man gid ko makaabot dinhi og di nimo ni gitugot. Kabahin ni sa imong plano tanan. Unsa man gituyo nimo sa akong kinabuhi, mahagbong raman day ko. Pag-abot na ko dito sa kanto, nakakita ko gamayng papel. It attracted me so much nga akong gipunit ng tumong papel marag card. Kay balo mo unsay suda to. Invitation to be a priest. Ganun ako. Di ni para nako para ni nila. Pero nganong gitaguan to na akong maong card, gidala na ko pauli. Kaluoy sa Ginoo nakapasa ko sa akong mga subject. Wa ko mahagbong. Pasang awa. Second year na ko. Niuli ko sa among balay dinhi sa Cotabato man ko na tao dinhi sa Alamada. Among kasilingan,
usa na siya katiguang babae. Ganahan kay ko makikistorya niya. Kay doon lagi kay mapupo. I love the wisdom na tumaong tiguang. So, every time na ako sa balay, muduaw ko na mong tiguang niya. Makikistorya. Ganahan ako makikistorya niya. Samtang nag-istorya sa nako, naminaw ko niya. There is so much nga mapupo nimo sa iyang mga pulong. Unya, doon na siya gipangutanan ako. So, nitubag ko. Samtang nagtubag ko niya, nag-istorya ko, wa gid siya, nakatutok gid siya, nagsige siya paminon ako. Wa niya santaa, wa niya pakganga akong istorya. Nigkahuman akong istorya niya. Ingon siya, Doy, kung mapari ka, you'll be a good priest. Sa akong kasing-kasing, ingon ako, di na para nako. Para na sa mga buutan. Yet, those are initial calling nga gipakita sa Ginoo, pero di lang ko maminaw gahi akong kasing-kasing kay doon na ko'y tuyo sa akong kinabuhi. Makabungol di ay no? Kanang kaugalingon ray gihuna-huna. Then finally, kaagi kog mga crisis sa kinabuhi. Sobrang crisis. Ngayon ako, nganong mabuhi paman ko? When everything becomes meaningless in life, unya, kapoy kayang kinabuhi. As in, ngayon ako, nganong nag-eskwela paman ko? Para makahuman, nigkahuman, unsa man, mo trabaho, aron mabuhi, manginabuhi, mabuhi, aron unya inigkahuman, mamatay raman. Pagkaway pulos sa kinabuhi. If you are in that deep crisis of your life nga magsigi ka ng pangutana, unsa may tumong sa kinabuhi? What is life? Kung makaagi ka nagdaghang to the point nga kanang diha ka na sa moment nga hapit ka na gid ma-depress, hapit ka na mag-ingon nga kapoy. Kay kung wa pa ko gitudloan sa akong inahan nga mag-suicide is a mortal sin, I could have committed it. Kapoy. Kung kasulay mo kapoy nga ang nahuna, kapoy ang kasing-kasing, kapoy ang tibok lawas, tuagayod sa kiladman sa imong pagkatao ang kakapoy, bisag unsaon imong tulog di mawa. Unya, nga di ka nakasabot sa imong pagbati. Naunsa naman ko ingnon na ako akong amigo, Jude, di na ko kasabot sa akong kaugalingon. Noon sa naman ko. Ingnon lang ko niya, kalimtin na basketball ta. Then I started to ask that question, why should I live? Dugay nga panahon, sa ingon natong gibati nako, nga di na gani ko kasabot unsa nang kalipay, unsa nang mahigugma, unsa nang maluoy, nako, naunsa nako Yet God has a way. Nga ako mga classmate, mind you, dito ko nag-eskwela sa Protestant school, Central Philippine University. Ako mga classmate, na-involved na sila sa charismatic renewal, Catholic charismatic. 80% man ito mga Catholic di eskwela, pero they have a very good standard. Unya, magsige na sila imbitar na ko sa Life in the Spirit seminar. Ako na sa tabagon, mga kulit mo 7 times na yun ko go, 7 times ako silang gi-Indian, till finally they find the way. Ed, kanang imong pulong ni oo kakaron, amo nang panghawiran, magpaabot minimo dito sa LSS. Nauwaw na ko sa akong kagalingon, kay wa di ay ko'y palabra di honor. In short, niabot ko dito, gubot ang una-una, bugat ang kasing-kasing. Naminaw ba ko? Nahuman sang adlaw ng Life in the Spirit seminar, why bisag usang pulong nga nabilin sa akong una-una, sa akong kasing-kasing, except the word God. And itong panahon na, wala day ko'y pagtuo. Kung duwa naman, gamay. But nga ako, nabay Diyos. Pero pag human sa mga LSS,
Niampo ko hoping that there is God out there. He said, Lord, I want to get out of this situation. But who can help me? Ikaw lang. Hoping nandunay Diyos na minaw. Kay balo ba mo? Pagbalik na ko sa eskwelahan, dunay usang dati, kanhe, drug addict, black sheep in the family. Nga unang nakatagbo sa Ginoo. Makita nimo yang pagbagbo, yang kalipay, yang kasing-kasing, nga gusto siyang mang-recruit og mga tao dadton nga to sa Ginoo. Yang pangalan Cornelio Haranilla. Dito nag-eskwela sa College of Agriculture. Dito ko sa library, iya kong gi-amigo. As in, gi-amigo. Hangtod nga nag-amigo mi. Pero sige ko niyang imbitaron ng prayer meeting. No, Cornelio, wa na ko'y pamasahe. Ako'y bahala sa imong pamasahe. Cornelio, maghimo pa kong report. Tabangan tagag-type sa imong report. Cornelio, mag-research pa ko. Ako'y mangitag libro para nimo. Tana, adto tagkwan, prayer meeting. And in one of those prayer meetings, dito ko sa likod, naglingkod, bugat ng kasing-kasing, gubot ng hunahuna, gapiyong mata, nga akong makita, puro kangit-ngit. Pero samtang naminaw ko sa mga taong nag-awit, madungog na ko ang tunog sa mga awit, lyrics sa mga awit. Pero doon na pa may ko'y laing nadunggan. Kay kining mga tawhana, nitubag sa tawag sa Ginoo, ug nahikaplagan nilang tinuod nga Ginoo, mao nga pasalamat silang kasing-kasing sobra samtang sila nag-awit. Mabati na nako ang kasing-kasing nga nagdayeg, nagpasalamat sa Ginoo. And all of the sudden, mura akong nawa sa akong kalibutan. Nakalimot ko nga to ako sa prayer meeting. Nihayag ang akong palibot, as in nahayag. Unya, nawa ang kagubot sa akong hunahuna. Nawa ang kabugat sa akong kasing-kasing. Unya, nag-awas-awas kong kalipay. Sa sobra na akong kalipay, nakaingon na lang ko, Lord, thank you, thank you, thank you, thank you. Pero sige na kong hilak. Imagine the freedom you feel deep inside of you when all the burdens are gone. Sige na lang kong hilak as in. Abi ni mo, dili lang kining mata, giablihan sa Ginoo. Naablihan akong mga mata. Unya, tanan akong makita sa akong palibot. Nindot man di ay makahuluganon. Dunay kulor ang kinabuhi. And that was the beginning of, I think, my renewal. That's where I started responding to the call of the Lord. Sa sobra na akong kalipay, bisagwa na si Cornelio, mag-hike good ko, bisagwa pamasahe, asa tong prayer meeting, tu ako. Sobra lang na akong kalipay. Kunya ningon ko sa Ginoo, Lord, if I must live, then this is life. Mao na kinabuhi. Puno sa kinabuhi. Dili nang kinabuhi, ngaway kinabuhi. Di na ko dahil nila masabtan. Kaya magsige na ko uli sa balay, pasado, alas 12 sa gabi, nga ilan akong trangkahan sa mga pultahan, mga gates, trangkahan nila. Siguro nga di gud ko makasulod. One time mo na senaryo, ingon ako, Lord, di naman ko kasulod. But this is the time when I pray, when I talk to the Lord, I am talking to a real person na siya naminaw. Di gid sila kasabot na ako, Lord. Di naman ko kasulod. Pero kung ganahan ka, Lord, matulog ko sa kalsada, I'll do it for you. Nangita na kong tuluganan dito sa kalsada. Yan, nakakita man kong gamay ng alambre. Yan ako, Lord, pwede man ni siguro ni mo gamiton ng gamay ng alambre na arong ablihan ng mga kandado diha. Sige kong ingon-ingon na sa kandado, siging awit, plak, abliman. Sunod nga kandado dito, abli gihapon. Adto ko sa kusina, gibarel lock. Yan ako, Lord, ganiha, alambre ng mga nato. Abli tong kandado, kinaikot silyo. Duha ka barrel lock. Abli gihapon. Sud ko sa among kwarto, akong isuon, nga di nakasabot na ko. Ihaging gitrangkahan, giklaro ginang di ko kasud. Gamit na ko ang alambre, naabli ang lock, gamit na ko ang kutsilyo, niabli ang barrel bolt. Pila na to, katrangka akong giablihan. Dito nagsugod yung pagtuo, Lord, you are real. You are real. Tinuod gyud ka, Ginoo. Nawa na'y makapugong nako.
Mga igsoon, dili lang man ko gitawag, kamo usab, kitang tanan. Nagpaabot lang din ang Ginoo sa kasing-kasing nga moingon, yes Lord, yes Lord. Nya didto nako nakita, lahi gid ang kinabuhi nga kauban ng Ginoo. Bisag makasasala ta, bisag unsa pa atong mga kaagi, yet the Lord is calling us. Ang iyang maayong kabubuton para sa tanan, dala mga makasala, naghuwat ra gyud siya sa imong yes Lord. And you will understand the beauty of life when you are in the Lord. Mga igsoon, ang atong pagtuo, dili ni siya tutuo ra. We believe in a real God who loves you, who loves me. He loves you so much. Gusto niyang kita makasinati sa kalipay na siya lamang makahatag kanato. Dili ng kalibutan, I tell you. Just working for the things that we think would make us happy, that is chasing the rainbow's end. The real rest is in the Lord. The real happiness is in the Lord. O bitan sa maingon siya, come to me, all you who labor and are overburdened, and I will give you rest. I, ingon siya, will give you rest. Dili ng tulog ang Ginoo, siya ang kapahulayan. When we can come to Him with all our hearts. Si San Mateo, mo na iyang nabati, I'm sure, pulong sa Ginoo, come. Nya, way duha-duha, pitubag siya. Tiaw ko na ni ubiyaan niya tanan, iyang opisina, iyang panginabuhian, iyang kinabuhi, iyang mga sala. Nisunod sa Ginoo. Karon, nahimo siyang santo, tawag nato kaniya, San Mateo. Og magpabiling siyang santo, og ilhong santo, maayong tao. Karon sa atong henerasyon, og sa tanang henerasyon nga umaabot. See the graciousness of God. Katong nag-recruit nako si Cornelio Haranilla, katong drug addict, nga black sheep. Would you believe if I tell you, nauna pa siyang napari nako. Pag-graduate na mo, ingon siya, Ed, magkwanta, mag-search in ta sa Carmelite. Pag human na mag-search in, ingon ako, Cornelio, this is not my cup of tea. Ikaw na lang diha. No, sige tol, ingon siya. Okay, kung may inhinyero magyug ka, then be a Christian engineer. Ingon ako, you, maasahan ko nimo diha. I'll do that. Wa ko kay balo. Anayabot ay ang panahon, tawag unsag ko sa Ginoo. And I don't regret. Siguro, kung mamatay ko niya, mabuhi pag-usab, ipanganak man to sa ubang sa o gatagang kong laing kinabuhi, I'll still do the same. Because to be in the Lord is the real thing. Amen. Sa mga igsoon, niyata karon tubag sa tawag sa Ginoo, pag-ingon, yes Lord, from the heart. And you will understand what I mean. He loves you, He loves me. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo.